Once again, welcome to another episode of our weekly Agiu PIE 7 Forum. Live kita sa DYMR Radio Pilipinas Cebu, 576 kHz sa inyong mga radyo. Ug ingon man live usab kita sa ato ang Facebook page sa Philippine Information Agency Region 7. Ug katong mga dili makapaminaw na to karon, aduna kitay delayed telecast over MyTV Channel 30 Mondays to Saturdays 3 to 4 p.m. and Sundays 1 to 2 p.m. Ug manghinaot mi ngayon kaming ubanan for this 1-hour discussion brought to you with the Philippine Information Agency in partnership with the Association of Government Information Officers in the region. Ug karong adlaw aniya kita nanukad sa atong buhatan sa PIE 7 Regional Office dinhi sa Dakbayan sa Cebu. Kini si Hazel Gloria and with me is my colleague John Carla Madrio. John, mayong adlaw, kumusta? Mayong adlaw, Ma'am Hayes. Mayong adlaw sa itong mga suking tigpaminaw. Ug mayong adlaw po sa ato ang mga kaubanan gikan sa media ug labaw sa tanan ang atong mga bisita gikan sa PDEA 7. Yes, John. So karon Ma'am Hazel no, atong pagahisgutan kauban sa atong mga kauban diri sa Philippine Drug Enforcement Agency 7 ang update sa ato ang anti-illegal drug campaign sa region ug kaning control mechanisms in handling PDEA controlled substances ug uban pud ang uban pang mga programa sa PDEA 7. Naa diri kauban nato karon ang information officer sa PDEA 7 si Miss Leia Alcantara ug ang dangerous drugs related regulatory officer Miss Nezen Tomabini. Mayong adlaw kaninyo tanan, ma'am. No, may adlaw o kanang salamat kaayo ma'am. Inyo na pud ming invite diri kay. This is really a good opportunity nga mapadayag namo, ma-inform namo ang ato ang mga public no, atong community kung unsay ongoing activities karon sa PDEA 7 actually in partnership with other government agencies and stakeholders. Thank you, Ma'am Lay. Si Ma'am Lizen, Ma'am. And thank you for inviting us, ma'am. Yes, thank you sad Ma'am Lay. No, short notice gahapon na gyud ni namo sila na-inform nga sila ang guest karong adlaw no. So PDEA magyud ang atong bisita karon ug naghisgot na makaganina og kaning anti-illegal drugs campaign no, Ma'am Lay. So Ma'am Lay, within sa 4 years na nato nga pag-intensify sa kaning campaign nato sa anti-illegal drugs campaign. So kumusta naman ta? Asa naman ta karon sa Central Visayas? Unsay update nato? Yes, ma'am. So naatay gipahigayon karon nga mga activities no, ongoing man gyud na even before 2016 ongoing man gyud ang atong activities anti-illegal drug, but karong mga in the past since 2016 mas na-intensify lang nato. And PDEA actually is embracing right now a three-pronged approach in our campaign against illegal drugs. Three-pronged approach, but pasabot tulo ang atong strategies ani nga gina-implement. Sa una man good, if na inyong namatikdan, more on supply reduction, kaning anti-illegal drug operations, no, pagpanakop, that is actually a part of the campaign. However, natay gi-develop karon na other two approaches sa atong campaign against illegal drugs. Mo gitawag nato og demand reduction and harm reduction. So, tulo ni sila karon, supply reduction, demand reduction, and harm reduction. Unsa man ni ang harm reduction? Na-discuss naman nato ang supply reduction. Harm reduction is ipalayo nato ang katawhan sa source sa illegal drugs. How do we do that? Education, no? Ipasabot nato sa community nganong kinahanglan di ay magmatngon sila. Nganong kinahanglan i-avoid nila ang mga illegal drugs. For example, shabu, no? Kani ba sa mag-lecture ko, Ma'am Hayes, ako magyud ning i-share kay kanang ang mga tao wala sila na aware nga unsa day components in the manufacture of shabu. Naay duha lang ko ihatag kay basta maghimo ang maminaw no ko ihatag nato tanan. Naay duha jud very common no, and kung makaibaw mo ani murag ha mao ba? One is muriatic acid. Two is acetone. These two chemicals are components in the manufacture of shabu. So mo na every mag-lecture me amo ginay pahibaw na abi ninyo nga ang kanang shabu maka-bright, makagwapo kay mao mo gunay common misconception no, maka-bright ko no. Pero naani kaning duha no.
If you want to use shabu, please remember that naay muriatic acid and naay acetone ang shabu. Who in his or her right mind would take those chemicals? No, makadaot na bitaw na bungo nga kuan, di ba? Kay poisonous, di ba? So that's demand reduction. Pasabto ng mga tao encourage sila no to assist the government in the campaign. Kaning gitawag na tong harm reduction unsa man ni? Dili man jud nato malikayan Ma'am Haze, Ma'am Jan nga in the community right now naa na gyud tay mga drug users, di ba? Naa na gyud na biktima aning gitawag nga illegal nga droga. So unsaon man ni nato sila? This is where harm reduction comes in. Naghimo ang gobyerno og mga programa to rehabilitate and reintegrate them. Because according to the law, Ma'am Haze, ang kaning mga users, they're actually considered victims. So naatay programa sa gobyerno, the DOH, no? I-prioritize yun sa DOH, the establishment of rehabilitation centers. And aside from rehabilitation centers, naputay gitawag kani, actually tomorrow, February 19, natay i-launch sa Balamban. Ako na lang i-advance no, inform na to ang mga friends. Natay launching of the Balay Silangan Reformation Facility in Balamban. Usa man ning Balay Silangan. Actually kaning Balay Silangan, this is different from a medical rehabilitation center. Kaya ang i-enroll na to diri dili man katong mga users. Ang i-enroll na to diri katong mga small time nga namaligya nga ni surrender gani na ganahan sila magbag-o. Mga small time lang kay if you're a big time drug pusher, apologize din na mo pwede dito, no? You're really for anti-illegal drug operation. Pero di magud nato malimod nga nagiuban mo ni kapit sa patalimba during the interview pag surrender mo yun, ma'am ni kuan lang yun ko kay panggata sa akong anak, nasakit ang ako ang asawa niya. Upon verification tinuod. Wala siya record, no? Wala pa na priso. Wala dyan any record, kato lang yun nga ni surrender siya, voluntary surrender. And another client nato diri sa Balay Silangan is kaning mga plea bargainers. Diba? Kay we have observed you, this is a reality. Plea bargain, wala sila padulngan at tura sa barangay, murag hindi open ba? Ang mahitabo dyan na, Ma'am Haze, Ma'am Jan, mo'y amo makuha og balik. Mo'y amo madakpan og balik. Kay wala man sila laing nahibawan, but that, no? Ang pagpamaligya. So, the Balay Silangan is actually a facility where they can develop new skills. Kaya naaman ni mga training dito. Depende kung unsa ilahang inclination. Nagaan sila og training dito nga igawas nila na sila skills ba nga di na sila mobalik For livelihood. Yes, Ma'am Lea. livelihood, ma'am. So, hindot kayo siya nga program and this is actually backed by a regulation, DDB regulation. DDB regulation number 2, series of 2018. Gi-encourage good ang mga LGUs, Ma'am Haze, nga magtukod good sila og Balay Silangan kay kaning Balay Silangan, this is LGU run man, dili ang PIDEA ang okay. magpadagan ani. So, Tabangan lang namo sila. so meaning ana Ma'am Lay, di ba karon is first is Danao, karon is Balamban. Unsa man na siya? So naay daghang mga users or inyong nadakpan from Balamban or from any area na siya niya dito ra niyo ibutang kanang sa Balay Silangan. Actually, ang nasa DDB regulation per LGU gyud magtukod, no? Kaya ang ilang client diha kanang nasa ilang locality. Again, katong surrenders nga categorized as pusher, nga small time. Kay kung user ka, ari man ka sa rehabilitation, sa facility baka or kung mild or low ra ang imong drug use, kana bang murag ni testing ra ka, wala pa na daot imong utok, pwede maka sa community. Ito gitawag community-based rehab program. So muna, sa DDB regulation, every LGU should have their Balay Silangan. However, naghimo ta og kanang nag-study ta diri sa Region 7, observe namo nga nagiubang LGUs who do not have the capacity no to run a Balay Silangan. Actually, ang Balay Silangan facility, it doesn't have to be a new building. Pwede man ka ng nakaraan niya, i-renovate lang, no? Pero still, there are really municipalities, katong mga third class, mga low-income municipalities, na maglisod yun sila. So, among gi-encourage every district, kung naay high-income municipality diha, maghimo siya og iyang Balay Silangan, magmuwa lang sila with their katong uban. So, para kung for example, na isa ka LGU nga low income, iyang ipasulo dito sa Balay Silangan atong high income, mo shell out lang baron siya og kung pila lang ang katong para sa iyahang
client. Yes. Pero actually dili man gyud ang burden sa pagpadagan sa balay silangan, wala man nato giasa lang sa LGU, Ma'am Hazel, Ma'am John, kay sa regulation po encourage ang mga private sector, no, nga mo help sila. In fact, example na to ang Danao City, di ba? Mao gyud na first na to balay silangan in Region 7 dito sa Danao. Ang nahitabo dito, ang mga community, ang mga corporations in Danao City, even outside, no? Kuan kay sila, very, willing kayo, very supportive. Isa ka example, as simple as kanang paleta gani, Ma'am Haze. Kanang ka-homework rate ba? No, gidonate nila dito mo ay gihimo nga bunk beds. No, nya ang mga tindahan dito kanang gagmay ra nga tindahan, ma-amaze gani ka how willing the community is to help. Oo, mga gagmay nga tindahan, hatag og biskwit, kanang mga balde, mga kanang tindahan sa insik gani nga mga houseware, hatag silang mga hanger, mga kabo, kanang nindot kaayo. So this is part of the regulation nga i-encourage nato ang private sector to help. Kaya para di po mabugatan na LGUs. Tinabangay ba? Tinabangay Ma'am jud, Hazel? oo. Pila say capacity aning sa inyong bahay silangan, Ma'am Lay? Ang sakuan, Ma'am Hazel, Danao City, depende man gud siya sa facility, but Okay. based on kanang usual nato na mga balay silangan nationwide, nasa 25 to 30. 25 to 30 clients. In Region 7, pila nakabahay silangan ang atong ano kanipa duha pa ni siya. Ang sa Second pa Danao ni- and second sa Balamban. Actually, ikatulo na din naton launching sa Balamban. The second was launched in Sogod, pero wala pa gyud ta existing dito nga facility kay murag girenovate pa nila ang katong target nila for balay silangan. Oo. Kaning sa Balamban, nanay existing pod nga facility but for renovation. So, kaning launching nato, this is to formally start nga ikuan na gyud sugda na gyud dito pohon na i-renovate na ang facility unya makakiter na sila og client dito pohon. How about sa atong other provinces, ma'am? Sa Negros, Bohol, and Siquijor, kanang ang ato bang mga clients dito na ba sila facilities na maduulan while waiting na wala pa balay silangan ng mga LGUs? Actually, ang kaning sa Siquijor, Bohol, and Negros, ongoing po ang atong coordination with even the provincial government, no? And katong sa Obo sa mga municipals and the cities, and kanang very happy kayo mi sa kanang positive kayo ilang feedback, ma'am, na ay uban dito nga kanang nag-start na og inventory sa ilang mga facilities. Oo, naay uban kanang naigi recommend nga facility pero pag check na to mag dili siya conducive kay ang usa mag duol sa school. So kinahanglan layo-layo man gud siya. So pero kuan kayo nindot kayo ang feedback dito, ma'am. Kuan lang gyud kanang it would really take time lang, but the will and the intention of the LGUs is there. Nindot kayo siya kuanon ba? Nindot kayo siya pamation kay it means the LGUs understand nga ang campaign against illegal drugs it's multifaceted. Dili lang siya isa ka puro lang supply reduction o panakop. Daghan din siya components to make it successful. And mo na very very heartwarming, very positive kayo ang among kuan ba ang among assessment sa atong campaign against illegal drugs, specifically diri sa Region 7. Maski kuan ta, we are actually considered magud a super region, no? Dako kayo ang atong problema diri, but the support of the community is also strong. So kuan gyud kanang kaya gyud nato diri sa 7 Central Visayas. Ma'am Lay, doon na ba tayo data karon kung pila na ang inyong nadakpan? Yes, ma'am. Yes, ma'am. So naakoy kuan diri January to present lang nino. January 2020 this year na, Ma'am 2020, Lay. yes, January 2020. So naatay high impact operations a total of 11. Kaning high impact operation gana din ako i-share kanang mga drug den, dismantling of a drug den. That's actually considered a high impact operation. Ay uban mga critics moingon, unsa man na oy kanang mga buraot ra man na inyong gipanakop, no? 1 gram unsa na mga kanang kuan ko no, mga ginagmay ra nga tao. Pero actually, if you look at it closer, ang kanang pag-dismantle of drug den, dako kay nag-impact sa community. Kay imagine, Ma'am Haze, in your community na ay drug den diha, di nakakabaw kinsa, di nakakaila kinsa ng mga nha, no? Wa nakakaibaw kung unsay ila intention, unsay background na nila. So
kana ang pagdismantle na paggubaan ang drug den dako kay impact kay nawala nimo sa community ang katong threat nga gipos ato nga drug den. Okay ba, silingan na day nimo. Oo, waka kabaw or kana jud nga dili taga inyo. Wala naman nag-ila. Oo, kakaila niya. Naniid dito kung mangawat or unsa ba ron niya intention, no? So naatay 11 high impact operations. This is for PIDEA alone lang. And then we have high value targets arrested, 82 drug personalities. And then we have eradicated around mga 30 million of marijuana. No, 30 million pesos worth of marijuana. And then for shabu, we have confiscated a total of 1,400 grams of shabu worth around 9,826,000. Dako na ma'am for the first two 2 months. Oh, wa pa One ganit and a half kuan o 1.5 pa lang. 2020. No? So, mo na dako na gyud kaning marijuana lang. I want to ako na ni take in kaning opportunity Ma'am Hayes kay naamang goy news circulating that the DDB has approved in principle katong use of medical marijuana, no? Amo lang iklaro na in principle pa lang siya approved, but pasabot as an idea or as a plan pa lang, wala pa gyud siya regulation kay wa pa may DDB regulation. For it to take effect, it has to have a DDB regulation. Unya ang ilahang gi-approve is for the use of a specific brand of medicine containing cannabidiol, no? And for the use only of severe epilepsy. Mao ra gyud, mao to yung gibutang dito, not for recreational use of marijuana. Kani mga marijuana na ay duha ka active components. Isa is kanang tetrahydrocannabinol, mao na ang kanang naay psychoactive effect. Ikaduha kaning cannabidiol. Kanang cannabidiol mao na siya katong naay medicinal value. So, kana mo niyang i-acknowledge karon sa DDB na in principle lang, pwede siya gamiton kato siya na medicine for severe epilepsy. However, again, na mo i-clarify, wala pa siya DDB regulation, so dili pa mi ka-expound on this. So, as we speak, as of this moment, still, the use, the possession, the cultivation of marijuana is still illegal. Yes, ma'am. Still illegal yun na siya. Wa pa matay guiding sa ba rules kung pila ka dosage and i-appeal na sa regulation ang doctor man gud nga mag-prescribe sa sa medicine, no, discuss na ni Ma'am Nezen later. Dapat na siya PIDEA license. Oo, to prescribe the medicine. Di na pwede nga ikaw ordinary doctor ka, mag-prescribe ka. Dapat na kay license from PIDEA to do that. Kay ano man Ma'am Leia no nga sa diri sa atong community pag makadungog man gud og PIDEA murag hala shabu, marijuana. So atong usa sa atong topics karon istoryahan ma'am kay unsay role sa PIDEA sa kaning mga tambal nga kanang naay mga chemicals or sagol nga dili day siya available for public use na ordinaryo lang na ireseta sa doktor. So diri ta karon ni Miss Nezen Ma'am Hazel no na gikan sa dangerous drugs sa PIDEA, the Dangerous Drugs Regulatory Officer of PIDEA 7. Ma'am, unsa man ning kaning sa mga PIDEA regulated substances katong gihisgot ni Ma'am Leia earlier? Oh, yes, Ma'am John, that's right. Ang PIDEA, dili lang pagpanakop ang function. So, PIDEA also has a regulatory function. So, mauna, ang mission one of the missions of PIDEA actually is to control and regulate these controlled substances. So, unsa man ning mga controlled substances nga ginatawag nato? So, one is the dangerous drugs. Unsa man ning mga dangerous drugs? Base nakadungog na mo, nalbuphine hydrochloride. The most popular brand name is the Nubain or Nocaine. Duha man gyud na siya, yes. Mga diazepam, Valium, that's dangerous drugs. Example lang. And then the other controlled substance is the controlled precursor and essential chemicals. That's what we call CPECs, abbreviation lang. Controlled precursors and essential chemicals. Katulad nung sinabi ni Ma'am Leia kanina, example is the hydrochloric acid or commonly known as muriatic acid and acetone. That's under the table 2 of the controlled substances natin. So, why are we controlling it? Yun ang pangutana. Why is PIDEA controlling it? Mainly because it is
precursor in the illicit manufacture of illegal drugs. And then, but, kailangan siya ng, na siya'y legitimate use sa manufacturing natin and sa pharmaceutical industry. Kailangan siya ng mga patients natin, mga cancer patients natin. So, we cannot totally ban it. So, we need to regulate and monitor the use of it sa legitimate market. So, yun po. Regarding sa katong mga medicines, ma'am, what are sa steps sa doctors, sa mga physicians nato? How do they go about how do we make sure nga katong mga gipang reseta sa to ang mga doctors kay safe na siya and then regulated by PDEA? Yes. Sa PDEA, we are the implementing arm manggod of the Dangerous Drugs Board. The Dangerous Drugs Board is the policy formulating body. So, sa atong regulatory control measures regarding the legitimate use of this controlled substances, ang atong gi-implement karon is the Dangerous Drugs Board Regulation Number 1, Series of 2014, which took effect last March 2015. Okay? So, unsa man ning mga regulatory control measures nato? Number 1, of course, they have to secure a license sa PDEA. Like for example, yung sinabi mo, ma'am, the doctors, physicians, dentists, and veterinarians actually ang nagla-license sa amin. Kasi yung atong mga iro, mga pets nato, diba? Napupud ng mga epileptic nga iro, oo. So, kinahanglan sa atong mga veterinarians also, oo. Like, they need to, what do you call that? Tranquilize, oo. Or before operation sa atong mga pets, kinahanglan man pod og dangerous drugs. So, veterinarians. And dentists also, kung magpaibot ka og ngipon. Pero usually, mga physicians yun, kanang mga nasa hospital, community doctors. So, they need to secure a license. Doctors, sa pharmaceutical, those handling dangerous drugs, retail, like hospital pharmacies and community pharmacies, and distributors also. Okay. May suppliers sa mga pharmacies nato and hospitals, importers. I think wala may manufacturer diri, but I think ang uban sa mga dangerous drugs nato are kasagaran imported. So they need to secure a license. So from importer down to the end user, dapat naa siya'y license. Or sa end user, that's what we call the prescription na sa S2 licensed doctor. Okay? For the chemicals also, same. So from importer or exporter of these chemicals up to the end user, naa siya'y license. And permits also. Per transfer manggod, aside from the license, na atay permit system para ma-monitor yun nato asa siya padulong. So before transfer, kinahanglan na ay permit, ibaligya kay end user or same nga distributor na ay permit. Yes. Oo. Then, ang mga importers po nato, they also submit to us notice of arrival. Kung pag-abot sa controlled substance ni abot na sa Pilipinas, mag-submit sila sa ato og notice of arrival para kahibalota pila ang niabot for statistical purposes. Okay. Ma'am, what are the requirements katong paghatag ninyo og license sa mga doctors, mga veterans? Actually, for doctors, ma'am, gamay ra. For new applicants, they just need to personally appear in our office. Yes, okay. We need to make sure nga, siyag yun. And then we need also to orient them before we issue a license. Do's and don'ts. Diba? And then sa doctors, what we just need is their PRC, valid PRC ID. Of course, dili man pud ka-prescribe kung dili ka doctor. So we need your Professional Regulatory Commission ID. And then second would be their TIN ID or sa BIR. Okay? And then valid drug test result from any DOH accredited. Yes, basin adik po si Doc. And then picture. Oo.
So, ano lang, for the pharmacies, medyo daghan-daghan. For new applicants lang naman, kay we need to make sure nga legitimate yun sila. And before we issue a license, we conduct inspections to make sure nga legitimate yun na akadiha, ang imong silingan, among interviewon, na ba ni siya'y unsa may batasan ani tag-iya diri, ana. We have to make sure that you are in your proper mind to handle these controlled substances. Same with the chemicals, ma'am. Ma'am, do you have also this monitoring sa mga doctors if there are also doctors nga nag-prescribe sa kaning mga dangerous drugs nga ilang giano sila mga patients nga walay mga license? Or Actually, ma'am, diri sa Region 7, gamay raman ang mga doctors nga usually in most cases emergency ang situation. So naka-prescribe siya without their license. So pagkakita namo sa record sa pharmacy, we visit doctors to advise them na secure your license immediately, doc, kay naka-prescribe ka. Though na prove naman niya nga emergency gyud to nga circumstance. Ma-justify, Yes, ma-justify ra. Yes, we visit doctors, ma'am. Katong unlicensed and especially katong mga licensed na we monitor katong mga patients nila nga nahatagan. Kay kung naka-prescribe sila nga dili di ay kinahanglan sa patient, that's section 19, I think, unlawful, unnecessary prescription. Section 18 is unnecessary, section 19 is unlawful prescription. Oo. So unnecessary. Naa siya S2, but nag-prescribe siya sa iyang patient pero dili man niya kinahanglan niya, but kanang medyo sobra, ana, so unnecessary na siya. Pwedeng makasuhan si Dr. Ana. Yes. Important sa siya, Ma'am Hazel, no, kay syempre kita kung kanang mga pasyente pag magkasakit pag unsay giresita kay mangyawat lang maulian, maayo, so kanang mo palit po dahil important na kabalo po ang atong mga viewers, atong mga listeners na napod sila katungod sa safe na kanang prescription yes. gikan sa atong mga doctors. Oo. And one more thing, like for example, the patient giresetahan ni doctor. And then, ang prescription na ba, ma'am, is valid for 60 days lang. And then, during that time, siguro, wala siya kwarta, pagpalit. So, niadto siya sa pharmacy, expired na iyang prescription. So, of course, normally, the pharmacy would not dispense the dangerous drugs, expired naman. So, ingnan siya sa pharmacy nga, ang patient, ingnan siya sa pharmacist nga, balik lang ka sa imong doktor pagkuha og bag-o nga prescription, ana nya mga way ra ba? Yes. I hope you understand nga ang pharmacist also has the liability. Na sila license, sila pa mutubag pod kung makitaan sa ilang records nga nganong gi-dispense man ninyo ni nga expired na ang license. So liable pod sila. Pero of course, I hope they understand. Ma'am, would you know kung unsa ang mga usual na mga sakit na marikiresitahan ani mga dangerous substance or kani ato ang Commonly, regulated? ma'am, cancer patients, morphine for their pain management. Oo. And then, mga anxiety, insomnia, kanang dili makatulog, ana, epilepsy, of course. Unsa pa? Murag inaana man lang, oo. Okay, dyan, no? So, I think ubay-ubay naman og na-discuss atong mga panelists dyan. So, siguro we're now opening the floor for some questions from our media friends. We have Ma'am Leia and Ma'am Nizen from PDEA. Mangutan na lang ko if pila nakabuo clients na to ang nag-graduate sa Balay Silangan bitaw, ma'am, or kuan. Yes, thank you. Nindot na siya nga question, Ma'am Decimeno. Actually, sa Danao City, first batch na to ni graduate atong December 16. Natay 16 pod ka buok graduates dito niya. Duha ka babae o kana 14 ka lalaki. O niya, ako dito man jud ko naka-witness gid ko sa ilang graduation dito. Nindot kayo sa feeling, ma'am, kay ako kita gyud ko the first time they were enrolled in the facility kanang anxious gani kaayo nga murag imong storyaon kanang murag mahadlok og tao no, murag nakakitag abat no. Kanang conscious kay sila, but during their graduation, sila pa, ma'am, salamat kaayo kanang ang ilang naong ba kanang bright light na kaayo niya niadto pod ang mga families, which is
one of the best parts of the Balay Silangan kay appeal man gud nato ang ilang family in their rehabilitation kay kanang we have to to consider the family kay kung igawas anang imuhang client diha sa whatever facility it is, rehabilitation, medical ba or kanang rehabilitation nga kanang for non-users no, igawas ana kung dili prepared ang family to receive the client, the cycle will just go on no, balik-balik lang yun. So it's really part of the treatment or the rehabilitation to involve the family. So natay 16 dito. So open siya for kuan ma'am kanang family visitation sa Naa siya family schedule anytime. ma'am for house for visitation. Oo. Ma'am, if inigawas nila sa balay silangan, ma'am, is nabatay monitoring kung wala sila nibalik sa ilahang previous nga mga bisyo sa Yes, actually ang LGU nato sa Danao no, our Danao City government is very active in monitoring our clients. It's part of the program man. After they graduate, naapot tayo monitoring system and ang feedback dito sa atong Kadaw or the City of Danao Anti-Drug Abuse Office kanang employed na sila tanan. Yes, employed sila. Employed sila, ma'am. Kanang ang uban, naay murag isa or duha, kalimot ko sa number na gi-absorb sa LGU as JO, job order lang noon kay maayo man og performance. Ang uban during their stay manggod ang ilahang gikuha nga training with TESDA is kading sewing. Panahi. So gi-link sila with a company in MEPSA, no? Naa sila dito ron. Yan na po yung isa murag nakalimot ko na ay isa po ka private nga company nga gi-absorb po siya janitorial service noon. So employed sila karon and pwera buyag okay man ang performance sa atong clients. Pero what if lang if like nigawas sila niya dili lang karon murag nibalik sila ng bisyo like unsay mahitabo. Okay. So during their pagsulod nila sa Balay Silangan, gi-orient man pod na nato sila ma'am no kung unsay mahitabo. Kay actually gitabangan man sila sa LGU. Mo gipasulod sila sa Balay Silangan kay to help them rebuild their lives. However, if mubalik sila sa ilahang karaan nga trabaho, not just the bisyo but kaning pagpamaligya gyud, they will be subjected to anti-illegal drug operation. If ma-verify nato nga kanang nibalik sila. Ang ilahang pag-graduate sa Balay Silangan, dili siya murag guarantee ba nga okay sige kung makasa ka piyungan lang namo among mata, no? Nakasala man ka unya upon verification naagid tay proof nga nibalik gyud ka sa imong karaang ginabuhat, maligya kag balik kana anti-illegal drug operation. Di-orient man na nato ang mga clients ma'am kay kanang para igawas nila kabaw gyud sila nga ay kani magtinarong na gyud ko kay dili ra ba ni murag sa na certificate nga permanent nga ni graduate kog Balay Silangan libre na ko tanan murag og kanang sa mga surrenderers nato ma'am Jan, di ba katong ikaw willingly ni adto ka sa police or sa PDEA kay ni surrender ka ni angkon ka user ka before or pusher ka before i-process ka di ba nya i-enroll ka kung user ka enroll ka community based rehab program dili man na siya guarantee nga while nag-enroll ka diha ang police dili magpiyong-piyong na lang pod kay what if nag-enroll ka diha unya iguli nimo sa inyo ha sige pa day gyapon ka gamit sige pa day gyapon ka repack diha og shabu kana dakpon jud ka sa police if na evidence. Hitabo bitaw na before na voluntary surrender na gi-process siya sa police pero the following day naaktuhan nag-repack kuno og kuan mga sachet sa shabu. So dakpon gyud kung naay violation. So dili na siya ibalik sa Bahay Silangan Ma'am Lay kanang Kung madagpan siya, oo. actually, ang Second. atong Balay Silangan, depende man po sa LGU, man po, tagaan nila of chance good. Like for example, ang Balay Silangan client, wa siya ni tiwas, kay naaba siya problema sa family na siya kinahanglan nga atimanon. So, pwede siya dawaton sa LGU, depende sa LGU. Pero kung plea bargainer ka, nakabutang manggod na dito, katong nga scenario for surrenders lang to, nga voluntary ni kuan. Kung plea bargainers manggod, ibutang manggod na ni judge gyud dito nga, ikaw mosulod gyud ka sa Balay Silangan. In murag bayad nimo sa imong liberty kay naka-plea bargain man ka. Kung di ka mo tiwas, pagawsan gyud ka ni judge og arrest warrant. Arestuhon jud ka kay ni violate man ka sa iyang order sa order ni judge. So
kung mugawas ka o balay silangan without completing your program, ipadakop jud ka ni judge. Isa pa. Wang? Ma'am Lay, nanatay ka ng sa PDEA tong kaugalingong listahan katong gipa 300 plus nga mga bag-ong mga nalambigit sa illegal drugs. Actually, diri sa region mamuang wala tay kuan ana no, wala pa tay information regarding the details kay sa national manggod na dito. So wala pa tay copy ana nga list, but ongoing man gyud gihapon nga atong verification. Ang manggod tay mga ma-receive gyud nga reports every day. Actually, Ma'am Haze, ang atong Facebook account kanang puno kay na sa kuan mga ilang pud mig dispensa di ay ako ni take na opportunity kay ang among kanang inbox sa Facebook, Ma'am Haze, puno kaayo niya ang among intel kay nagtuka-tuka na siya, ikaw tubag ani, ako tubag ani, daghan kaayo. So if nani ma-receive nga report, himuan man gud na nila og gitawag na tong summary of information, SOI. Kanang SOI, if mahimo na naog na dito sa mga teams kay for verification. So naata na everyday actually kanang sa mga madawat na to sa text, no, through phone calls, usay ka na nagyoy mga to sa office na i-report nga kanang mga illegal activities, i-conduct mo gyud na natong verification. So although wala ta atong katong gi-mention ni Ma'am nga names, but ongoing atong verification sa kaning mga reports nga ato na receive sa office. Ma'am, unsay update sa atong mga na drug cleared nga mga barangay? Padayon ba niyo? Nya doon na ba yung mga barangay nga nabalik sa ilahang pagka drugs? Yes. Actually, ma'am, in Region 7, since 2016 or 2017, naatay na clear na around 855 barangays, no? And then 500 plus ato, those cleared in 2017-2018 underwent revalidation. No, nag-revalidate ni ato kita sa mga barangays, atong gi-check dito kung kana nag-meeting pa ba sila, asa na ilang mga surrenders, no, face-to-face interaction good with the barangays. So, as of now, wala pa man tayo na revoke, but we're waiting actually for the feedback or the audit of the ILG, no, kaning BADAC functionality audit. Amo nang gihuwat kay isa na sa basis nato na makita nato kung na-maintain ba sa barangay ang iyang drug cleared status. Kay if you were declared drug cleared in 2017, however, karon nga audit, low functioning ang imong BADAC. But pasabot na low functioning, murabag ka ng barely meeting the requirements. Wala na ka nag-meeting baron. Kay, I think ang BADAC meeting once a month man gyud nag-require. Like, nag-meeting ka, kausa lang sa katuig or kausa lang in a quarter. Wala kay mga demand reduction activities. So, it's an indication nga what nimo na maintain ang imong drug cleared status kay low man ang imong functionality. So mo na among gihuwat karon, according to the ILG, they will be conducting their audit. I think pag-start karon nga month, no? February until March. Nya April makaproduce, makahatag na sila result. So isa na sa atong gihuwat, Ma'am Haze, ang kaning BADAC functionality. Unya second sa atong consideration kung na-maintain ba sa barangay ang ilang drug cleared status is the resurgence or the presence of drug personalities, no? Kay kung naay sa DDB regulation man good for barangay drug clearing, if drug cleared ang barangay, pwede man gyud siya ma-revoke, di ba? Kung naay masudlan siya og drug personality, di man na nato automatic i-revoke kay the barangay will be given time to address the drug personality. Munang possible jud nga naay mga drug cleared barangays na makabalita mo, drug cleared lagi pero naay anti-illegal drug operation, it's really possible because kana anti-illegal drug operation, it's part of maintaining the barangay as drug cleared. Basta but pasabot manggod ana, drug cleared siya, onya, after a month, nag-anti-illegal drug operation, but pasabot, nakuha ba ang drug personality? Oo, na action taken. So, na-maintain niya yung drug cleared status. Maupod na ang isa sa atong consideration. But in answer sa katong question ni Ma'am Wang, as of the moment, wala pa tayo na-revoke. But, naana tayo na-revalidate and katong na-declare na to 2019, ongoing po ang atong revalidation. Yeah, puhon-puhon, naman tayo mga ubang candidate barangays, pwede lang kung kahatag sa numbers kay ongoing man ang ilang on-site validation karon, Ma'am Haze. So, di pa ako kahatag sa numbers, but target na to this year, napod tayo puhon, ma-declare po na to nga drug cleared barangays. Siguro Ma'am Lay, Ma'am Nizen, pangayuan na lang muna mo closing statement kung unsa to'y wala na muna pangutana nga angay pa niyong i-share
sa publiko. Ma'am Lay. Kuan lang Ma'am Hayes, on behalf of our Regional Director, Director Wardley M. Gitalia, mangayo lang yun mig salamat, pasalamat no, sa atong public, especially sa atong partners from the media, Ma'am. Kay all through the years, even if naatay mga issues nga na-encounter ang atong campaign against illegal drugs, not just the agency, but the community, our friends from the media have always been there, supportive kaayo, and kanang para na ako manggod, it's very, very important in our campaign that we get the support from the community and our partner agencies like PIA. Kay PIDEA alone, we can't win this war, no? Kung iasa lang nato sa PIDEA or sa PNP, we really can't win this war. We need the help of the community, and thank you so much for providing that help to us all these years. Salamat kayo, and muntay continue pa ninyo ang inyong pagtabang sa PIDEA o sa atong campaign against illegal drugs. Thank you, Ma'am Lay. Would like also to hear from now, Ma'am Nizen. Ma'am? So, yun lang po. Maraming salamat po. Okay, Jan. Walay sabayan, ma'am. Ug salamat po sa inyo ang pagbisita na mo dire karon. So, in behalf of PIA 7, Aguio 7, DYMR, Radio Pilipinas Cebu, and My TV Channel 30, we would like to thank our friends from the media, our partners from PIDEA, for joining us today. Ug manghinaot mi nga inyo paming ubanan sa among mga musunod na Aguio PIA 7 Forum. Kini si John Carla Madrio, kauban si Ma'am Hazel Gloria sa PIA, magaingon sa kasayuran ang kaugmaran. Dagang salamat.